Nabulabog ang mga residente sa Barangay Governor Vicente Duterte, Agdao, Davao City pasado las 7 kagabi Setyembre 3 human kusukusuha sa dagkong hapak sa balod ang pipila ka mga balay nga nahimutang duol sa Coastal Road. Sagad sa mga balay nga naa sa dapit, gama sa light materials sama sa kahoy. Usa sa mga naguban og balay ang residenteng si Rinaldo Cinto, 45 anyos. Na-wash out sa tubig dagat ang ilang balay. Swerting napabakwit dayon ni Rinaldo ang iyang mga anak. Tong sa nauna akong mama. So ako anasad. Ya nabilinan og gamay. Pagkagabi natiwas na pud. Gipanggawasan ko akong mga anak ug gipanguhan akong mga gamit, sir. Sama ni Rinaldo na wash out sab ang balay sa residenteng si Altea Sumbilon, 23 anyos. Matud niya sa siyam ka tuig nilang pagpuyo sa lugar, kini ang unang higayon nga nawad-an sila og balay tungod sa paglampor na sa dakong balod. Walay nasalbar nga gamit ang pamilyang Sumbilon. Wala jud mi nakuha gamit, sir, bisag among mga appliances, mga kuan, wala jud mi nakuha, wa mi nadala. Kay wala man gud mi nag-expect nga makuha na mo ang balay. Kay ligon man gud siya nya na sige hapak sa mga haligi sa nangaguba, naapil na pud amoa. Wala jud mi nakadala sa gamay. Nagubasab ang parte sa balay sa residente nga si Tranquilino Gahom, 65 anyos. Matod ni Tranquilino nga mapasalamaton gihapon sila kay swerting gamay nga porsyon lang sa ilang balay ang nadanyos ug luwas ang iyang pamilya. Kato kagabi kusog-kusog na gito kayo. Kay kato nga balay dia nga tapad ng grain, di man to ingon gyud nga gumayo nga balay. So pag lusno niya, labay na pud sa dire. Pag abot na pud sa diha, lusno na pud siya. Katong balay pud dire nga tapad nako, lusno na pud siya, dasok sa dire. So pag gawa sa mga balay, gihapit na pud tong balay niya nga katunga na biling katong aging gabi nga nahitabo. Ingon ini na ang sitwasyon dinhi sa Purok Masaya, Barangay Duterte, Agdao ning syudad, human mga guba ang mga balay kagabi tungod sa kakusog sa balod nga hatod sa habagat. Nanga-wash out ang anaa sa 5 ka mga balay. Sumala sa mga residente, niabot dinhi ang gilawmon sa tubig dagat nga nilampur na sa ilang mga balay. Sa initial assessment sa barangay ug sa City Social Welfare and Development Office, siyam ka mga balay ang nadanyos. Din upat niini ang natalang totally damage. 38 ka mga individual ang apektado sa insidente. Sumala sa barangay, padayon pa ang gihimong assessment ug validation sa CSWDO sa lugar aron masuta kung pilagyud ka mga balay ang nadanyos sa pagkusukuso sa kusog nga balod ug kung pila ka mga individual ang apektado. Naghatag na og pasiunang hinabang ang barangay. Provide na sad mig mga medicines. Ang amo ang health center nagkuan man pud siya nag-anda man pud si Ma'am Ruby niya katong na natunok og mga lansang nagkuan pud mig mga titi. Then sa pagkakaron mga 1 week pa manggod na ang balod nga kusog. So nagkuan pa mi under monitoring pa mi. Sumala kang Kapitan Remedios de la Luz nga gipaningkamutan sa barangay nga mahatagan og hinabang ang mga apektadong residente. Pero kami po diri sa barangay, maningkamot po mi nga makahatag-hatag po mi ginagmay bisan sa manpower na lang po. Kay karon nihangyo man tong isa ka residente nga kung pwede, tukuran tong isa ka balay para dili na maangin ang uban. So mo to nagkuha kog duha ka panday. Ako ang gipakuan dito, gipatabang na po sa pagkakaroon para kung unyang gabi dili na to matandog. Tanawon pa na ko sa area. Dunasay pipila ka pamilya ang temporaryong nagpasilong sa evacuation center sa barangay sama sa pamilyang Truzo. Bisa nagdasok sa kagamay sa lugar, giantos kini sa pamilyang Truzo aron dunalay kapasilungan panahon sa kagabion. Sumala ni Marina Truzo, 69 anyos, nga usa ang ilang balay sa mga totally damaged tungod sa insidente. Swerte kay dunapay nasalbar nga gamayng gamit sila Marina. Ay, okay raman. Diri na po yung diri good sa barangay. Na pag yun noon, na kuan pero ang uban, na kuan gud sa dagat. Ang gawas dayon mi. Kaya langan hapit man gani kumahog, sir. Kabot pa manggugo sa bagod kay nagud ako ang mga ID sa senior. Kung di siguro. Nanawagan karon og hinabang ang mga apektadong residente, hilabi na hinabang pinansyal aron do na sila magamit sa pagtukod balik sa ilang nadanyos nga balay. Sumala sa barangay nga kanunay ang ilang pahimangno sa mga residente nga namuyo dol sa dagat nga kanunay mag-igmat kung makasinati og kusog nga balod ug sa panahon nga magdaot ang panahon aron makalikay sa posibleng disgrasya. Wala hinuoy na tala nga adunay naangin nga kinabuhi sa insidente. Sa weather update sa Pag-asa Davao, epekto sa habagat ang kusog nga hangin ug dagkong balod sa dagat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.